Novena sa mga kalag sa purgatorio. Rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa timaan Santa Cruz, among mga kaaway, bawion mo kami Ginoo Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. Pangilaba. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan, ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadyo namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria ug dunggon kami sa Diyos nun mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa huerto. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica,
Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maluloyon, uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot o dugo, nga gisingot mo dito sa huerto. Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluloyon, uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot o dugo, nga gisingot mo dito sa huerto. Kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo, Ginoo, ang tanang mga kalag sa purgatorio.
Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluluyon uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huerto, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Litanya. Ginoo, kaluyan mo sila. Hesukristo, kaluyan mo sila. Ginoo, kaluyan mo sila. Hesukristo, dunggon mo sila. Hesukristo, patalinghugan mo sila. Diyos nga amahan sa langit, kaluyan mo sila. Diyos nga anak, manunubo sa kalibutan, kaluyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo, kaluyan mo sila. Santos uyamot nga Trinidad, usara ka Diyos, kaluyan mo sila. Santa Maria, igampo mo sila. Santa nga inahan sa Diyos, igampo mo sila. Santa nga Berhen sa mga Berhenes, igampo mo sila. Inahan ni Hesukristo, igampo mo sila. Inahan sa grasya nga Diyos nun, igampo mo sila. Inahan nga putli uyamot, igampo mo sila. Inahan nga ulay kaayo, igampo mo sila. Inahan nga wala hilabti, igampo mo sila. Inahan nga walay sala, igampo mo sila. Inahan nga mahigugmaon, igampo mo sila. Inahan nga katingalahan, igampo mo sila. Inahan sa maayong pagtambag, igampo mo sila. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, igampo mo sila. Inahan sa manunubos, igampo mo sila. Berhen nga buutan uyamot, igampo mo sila. Berhen nga takos dayigon, igampo mo sila. Berhen nga makagagahong, igampo mo sila. Berhen nga maluluyon, igampo mo sila. Berhen nga maligon, igampo mo sila. Salamin sa katarungan, igampo mo sila. Lingkuranan sa kaalam, igampo mo sila.
hingtungdan sa among kalipay, igampo mo sila. Baso nga espirituhanon, igampo mo sila. Baso nga halangdon, igampo mo sila. Baso sa pagkadivotos nga masaulugon, igampo mo sila. Rosa nga mistika, igampo mo sila. Tore ni David, igampo mo sila. Tore nga tiposa, igampo mo sila. Balay nga bulawan, igampo mo sila. Arka sa alyansa, igampo mo sila. Pulta sa langit, igampo mo sila. Bituon sa kabuntagon, igampo mo sila. Kalipay sa mga nanagsubo, igampo mo sila. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo sila. Reyna sa mga anghelis, igampo mo sila. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo sila. Reyna sa mga propetas, igampo mo sila. Reyna sa mga apostoles, igampo mo sila. Reyna sa mga martires, igampo mo sila. Reyna sa mga confesores, igampo mo sila. Reyna sa mga birhenes, igampo mo sila. Reyna sa mga santos nga tanan, igampo mo sila. Reyna nga pinanamkon sa walay buling, sa sala nga panulundon, igampo mo sila. Reyna sa mga sagrados iyamot nga rosaryo, igampo mo sila. Reyna sa kalinaw, igampo mo sila. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasayloa sila Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, dungga sila Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluyi sila Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo, diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami, Ginoo, sa ngatanan namong mga katalagman. O Birhen sa gihapon nga mahigugmaon og bulahan, igampo mo kami, santos nga inahan sa Diyos, aron mahimo kaming takos sa pagdangat sa mga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Orimos. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio. Tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Requiescant in pace. Amen. Novena sa mga kalag sa purgatorio. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matamis uyamot nga Hesus, nga gilansang ka ni Anang Cruz, ikaw man ang amahan nga maluluyon, gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon og makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuklugon ug ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diyos nun nga inahan. Inahan nga maluluyon uyamot ug dalangpanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ni adtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya, nga gisaad mo kanila nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikalimang adlaw. Ang mga makasasala, nagapurong-purong sa mga bulak, ug ikaw bulak nga matahom ug labing pinili nga Nazareno, gikoronahan sa mga tunok, o kanang korona, mahapatik paunta sa akong ulo, aron masabot ko tungod kaniya, ang pagpalabi-labi ug ang tanan nga nagkalain-lain nga mga daotang huna-huna. O kun mahaluna paunta sa akong konsyensya ang usa lamang katunok ug dili magpahulay kanako hangtod nga mag-usab ako sa kinabuhi.
Dili na ako buot, Diyos ko, niining kalibutan o purong-purong nga bulak, kundili sa mga tunok nga milapos sa imong santos o yamot nga inahan, ug inahan ko man usab nga maluluyon o yamot. Tugutan mo ang mga kalag sa purgatorio sa korona nga dili malaya sa himaya. Amen. Orasyon. O maayo nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol ug mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulub-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya ug panghupaw, uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among pag-ampo ug tugute nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong opisyo, muadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan didto sa kangitngitan, sa kasubo ug sa mga kasakit, ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Orasyon. O maayo nga Jesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol ug mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulug-on nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya ug panghupaw, uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among pag-ampo ug tugute nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong opisyo, muadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan didto sa kangitngitan, sa kasubo ug sa mga kasakitan, ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuwaw sa mga kalag sa purgatorio. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman, sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan, ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mutabang. Dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud nga mapagngan, kay gihuyop kanunay sa Diyos nun nga kinaadman. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang mga salang diutay amo nga gipasipad-an, sa walay pagtagam gayud nga sa ingon nga batasan, nahimo kaming takos ning amo nga pulianan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang lima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas o gigamit sa tao sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang labing dakong pag-antos niining pagkabutanga, dili ang kasakitan kundili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Diyos nga among gikahidlawan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan, sa wala nila'y pagpalandong sa ilang katigulangan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang kaluoy nga buhat maoy among gikinahanglan, sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan.
sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga dalan, masigpit nga walay ingon, ug sa tagsara gilaktan, nan kaluyi kami ninyo kaysa Dios kamo babaslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon ug hangin nga mawala, ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang, tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman, sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Audi vivo cem di cielo discentem e biate mortue que in domino moriuntur. Orimos. Dios venie largitor et humanes salutes, amator que sumos clementiam tuam ut nos tre congregationes fratres popuenques et benefactores qui ex hoc saeculo transferunt, beate Maria semper Virgine intercedente cum omnibus sanctes tuis ad perpetue beatitudines consortium per venere concedas. Fidelium Dios omnium, conditor et redemptor, animabus famulorum famularum quae tuarum remissionem conctorum tribue peccatorum ut indulgentiam quam semper optaveron pies supplicationibus consequantur qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mga jitag, usa ka ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug usa ka glory be ipahinungod sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo, pangayoon nga kaluy-an sa Dios Amahan ang tanang mga kalag sa purgatorio, pasailuon sila sa ilang mga sala. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga dautan, hinunoa luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa babaying nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa babaying nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa babaying nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga jitag, tulo ka Amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug tulo ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga anghel ug banal sa langit. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa,
ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga daotan. Hinunoa luwas sa kami. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga daotan. Hinunoa luwas sa kami. Amen. Himaya sa Amahan, magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga daotan. Hinunoa luwas sa kami. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga jitag, usa ka Amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay nakahinumdom sa ilaha. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga daotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Diyos Espiritu Santo, ingon sa sinugdan, karun ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga jitag usa ka Ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria o usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio ng mga nagpakamatay. Kaluyan unta sila sa Ginoo. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga dautan. Hinunoa luwas sa kami. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karun ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Diyos, Espiritu Santo. Amen.